Anaabas sa Biblia nga si Jesus anak sa Dios? Mga kaigsunan, mayong adlaw kaninyong tanan. Si Kristo mao ang giingon, the only Son of God. Atong mabasa diha sa balaan nga kasulatan, nahinumdum ba mo kadtong nga gipangutana ni Kristo ang mga apostoles, kinsa man ko para kanila? And then nindot kaayo nga pagkatubag ni Pedro ang maong pangutana. Ikaw mao si Kristo, ang anak sa buhi nga Dios. Nahinumdum mo kadtong si Felipe nang utana usab ni Kristo, magtutudlo. Ipakita ka na mo ang amahan. Unya, nindot sa gayo nga pagkasulti ni Kristo, mingon siya, ay kanimo, Felipe, ang nakakita kanako, nakakita sa amahan. Nahinumdum sad mo, I'm sure, nahinumdum mo mga kaigsunan, kadtong gibunyagan si Kristo sa suba sa Jordan, o kadto sang didto siya sa bukid sa Tabor, the story about the transfiguration. Nga bisan ang amahan mingon, this is my beloved Son, in whom I am well pleased. Bisan si Kristo mismo mingon, ang tanan akong gibuhat, akong gisulti, kabubuton ning tanan gikan sa amahan. Si Kristo maura ug siya ra gyud ang anak sa Dios, ug diha niya gipadayag sa amahan ang tanan niyang gugma, ang tanan niya nga mga plano, ang tanan niya nga pagbuot para sa katawhan sa Dios. Si Kristo maoy nagpadayag niining tanan. Mauna nga nindot sad kaayo sa nga tanan nga ato apod nga mapamalandungan sa atong kaugalingon. Unsa ang pagtulunan ni Kristo nagpadayag na unsa ang dako nga gugma samahan diri sa kadaosa kanato. Maminaw ta kang Kristo, maminaw ta sa iyang mga pagtulunan, maminaw ta sa iyang mga mensahe. Atong mabasa diha sa balaan nga kasulatan, pinaagi sa mga ebanghelyo. Maminaw ta kang Kristo. Ato sab nga madunggan si Kristo, pinaagi usab sa mga pagtulunan sa simbahan. Maminaw ta kang Kristo. Pinaagi usab sa ato asab nga matawag na to pagpuyo sa tong adlaw-adlaw nga kinabuhi, pinasubay diha sa kinabuhi ni Kristo. Maunay ginaingon sa mga signage nga naa diha sa kadalanan, sunod lang tabay aron way disgrasya. Sunod ta ni Kristo aron dili ta madetour. Sundon ta si Kristo aron dili ta masaag. Sundon ta si Kristo aron ato usab nga mabati unsa kadako ang gugma samahan diri sa atoang kaugalingon. Mga kaigsunan, mao kini karon ang panginahanglan sa atoang katilingban. Dunggan nga makadungog sa mensahe ni Kristo nga diin mausab ang gipadayagan sa gugma o plano samahan diri kanato. Maminaw kita, mamalandong kita, unsay atong madunggan, atong paminawon, unsay ato usab nga mapaminaw, atong puy-an, unsa sad ang atong puy-an, ato sab nga ipaambit ngadto sa uban. O lang itong amahan, salamat sa imong pagpadala sa imong bugtong anak diri kanamo
og pinaagi kang Kristo, kami usab nakaila kanimo. Daghang salamat kaninyong tanan.